Sa ngalan, sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, o ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanim. Maayong buntag kaninyong tanan. May buntag. Welcome sa atong pagsaulog sa Santos nga Misa. Pero kita mahimong angayan og tako sa pagsalmo tining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot, sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, paunhi sa imong lamdag, ug paubani sa imong panabang hangtod sa katapusan ang among mga buhat, aron ang tanan namong mga kalihukan magsugod kanunay gikan kanimo, ug matapos pinagiusab kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Mingon si Moises ngadto sa mga Israelita, karong adlaw pagpili kamo niini, kinabuhi ba o kauswagan, o kamatayon ba o katalagman. Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo, nga inyong Dios, nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, nga mao ang paghigugma sa Ginoo, nga inyong Dios, sa pagsunod sa iyang kabubuton o pagbantay sa tanan niyang mga sugo, mahimo kamong ligon o mudaghan pag-ayo. O panalinginan kamo niya sa yuta nga inyong gidulngan, aron mainyo kini. Apan kung inyong isalikway ang akong mga sugo, ug madani kamo pagsimba sa laing mga Dios, sultihan ko kamo, karon nga mga matay gayod kamo. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta, nga inyong panag-iyahon. Iniglabang ninyo sa Jordan. Gihimo kong saksi karon ang langit ug ang yuta, nga kamo gipapili ko sa kinabuhi, o kamatayon sa panalangin o katalagman. Busa, pilian ninyo ang kinabuhi, aron kamo ang inyong mga kaliwatan mulungtad. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya, ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unya kaninyo kusog,
ang tanan nga kinabuhi. Inigpuyo ninyo sa yuta nga gisaad ninyo sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac, ug si Jacob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Ulan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili gayud malara, bisag unsay iyang buhaton mulampo. Ulan sila Nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon ni ini ang dautan, dili gayon. Sama sila sa taho nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. pagkaibanan kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang tulong mo, Ginoo, among kahayag o kaluwasan. Pagkaibanan kanimo, Ginoong Jesu-Kristo, Hari sa himaya nga walay katapusan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo isalikway sa mga punuan sa mga Hudyo, ug sa mga kaduguan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ug mingon siya sa tanan, kung may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw, ug mosunod kanako.
Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang pagpasakit o suffering, ang kalisdanan, dili yun nato na siya mahimulag sa kahimayaan. Dili pwedeng puro tahimaya o walay kasakit. Mura na sila kanang kaluha. If we want to have glory, you have to undergo pain. No pain, no glory without pain. Muna ang pasabot sa ni Jesus sa atong Ebanghelyo. Kung gusto tag resurrection, muagi tang passion. Kay mo man nagiagyan ni Jesus, kita mga inunan kung unsay na sinati sa atong agalon sa atong master, we have also to experience. So, di ta pwede tag magpahayahay ta, di ta mo agi o kuan. Kung gusto ko itong siya, kung gusto ka mong sunod ka na ako, kalimtan imong kaugalingon, pasanon ang krus. Musunod ka na ako adlaw-adlaw. Kung gusto mo makabaton og kinabuhi, gusto tang mahilangit, agita sa Kalbaryo. Wala ay pamaagi na. Si Jesus man ang dalan, niagi siya nga dalan sa Kalbaryo, paingon sa iyang pagkabanhaw. Ang kasakit, ang kalisdanan, kabahin yun na siya. Hindi pwede natin ang likayan. Kung gusto tang makabot nato ang kahimayaan sa pagkabanaw sa kinabuhing dayon. Ato nang ibutang sa atong hunahuna. Kay mo na ang naagian ni Jesus. Kung gusto tang mahimong iyang mga sumusunod, we have to follow the same path of suffering, pain, en route to His resurrection and glory. Ang kasakit, ang kalisdanan, aduna na siya ay makaluwas nga epekto sa atong kinabuhi. Aduna siya redemptive value. Pwede nato na siyang ihalad sa Ginoo na atong makasakit karon. Atong ihalad sa Ginoo dili lang sa atong kaugalingon para sa uban, sa mga tawo nga niaging kasakit ug kalisdanan. Labi na katong nawalan og mga paglaom. Kita mas mapalad kita, bulahan kita kay aduna tay paglaom sa Resurrection. Aduna uban na puro wala sila paglaom. Ang ilang kinabuhi lun lang kasakit kay kulang sa ang ilang pagtuo pagyon anang gamay ra alang pagtuo. Kita ang mahatag kadasing sila. Kita nga niagi na aning experience ni Jesus pagpasakit. Makabuton siya, butag-gintag, sympathy sa mga tao nga nagpasakit.
agi kasakit o kalisdanan. Kay ato mang nasinati what it is to suffer, what is to undergo pain. We can easily sympathize. We can be in solidarity with other people who are also suffering. Ano na natin capacity kay we feel the pain. Ibalo ka, nga di ay. So, ang ngayon tatang mubati sa mga tao. That's the purpose. Ang atong kasakit, pwede sa may mong makaluwas para sa uban na agi kasakit o kalisdanan. No? Redemptive value. Okay. Kaya mo na naitubo kang Isus. Ang iyang pagpasakit sa krus, naghatag ka na itong kinabuhi. In the same way, kita ka niya agi kasakit, kalisdanan, tungkol sa atong pagsunod kang Kristo, may mo usad makahatag og kaluwasan alang sa uban if we offer that pain and suffering for people who are suffering like us. Manindog kita. Ang atong Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagsunod kaniya sa pagpasan sa atong krus o sa paghiusa ngadto kaniya sa tanang mga atong giangkos. Ningon kita, O Hesus, pamatia kami. Pamatia kami. Nga isip mga sakop sa simbahan, mapuy-an nato ang diwa sa krus, ug andam kita nga moantos tungod kang Kristo ug sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod makadungog sa mga aggulo sa katawhan ug manaad nga wagtangon ang pagpanlupig ug ang pagpahimulos dinhi sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus, pamatia kami. Nga sila nga nanag-antos ang mga kabus, ang mga masakiton, ug ang mga binilanggo, dili kawad ag paglaom, hinuon, masinati sa makahupay gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus, pamatia kami. Nga sila nga nag-inusara sa kinabuhi, makakaplag og mga kaubanan nga andam motabang kanila sa pagpasan sa ilang mga krus. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus, pamatia kami. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus, pamatia kami. Ngang atong mga hinigugmang nangamatay, makigiusa sa Dios ug sa ilang mga minahal didto sa langit, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. O Jesus, pamatia kami. Ginoong among amahan, ang pagpasakit o kamatayon sa imong anak, nagdalag kinabuhi ngadto sa kalibutan. Tabangi kami sa pagdawat sa mga krus ug sa mga pag-antos, dili lang diha sa dagkong mga pagsulay sa kinabuhi, kundi diha usab sa inadlaw-adlaw namong mga pagpili. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawa tununta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawa tununta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo kaluoy pagtan-aw kining mga halad nga among gibutang sa imong altar.
Itugod nga sa imong kaluoy kanamo. Makapasidungog kami kanimo. Kini ang mangipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kanimo. Maanausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang gabi. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan. Alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo, aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diya sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay. Labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang na tunhay. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang pagalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo katananog kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang manluluwas sa kalimutan ako pinagit sa imo kung pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo naghalag kami kanimo Amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang og walagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhamo sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuang kaming angayan nga makaambit sa ginamuhing kunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Dihatag na kanimo makagagahon nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo na yun ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kanimo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay.
mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa magkauban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios na dawat namo ang panalangin sa langit mon nga gasa. Itugot nga sa kanunay mahimo kini alang kanamo nga tinubdan sa imong pasaylo o sa among kaluwasan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak og Espiritu Santo. Amen. Ato nang naihalad ang Santos nga Misa. Lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.